Okay, sa di pa kita mo padayon sa atong tema nga pagadadon karong kagabion. Napay laing pangutana, brother? Amin dunay gipapas nga pangutana igsuon. Okay. Gikan sa tuwang viewer nga si Susimo. Amen. Pa niya, naaday pastor sinugo sa Ginoo. Oo! Naay pastor sinugo na Nganong wala man ka ng gifted? Gifted pastor mga sinugo na. Sinugo na. Unya, dili lang na sila maila. Ngano man dili na magpatawag og pastor. Amen. Kunaan na sa kalukal, siya gitawag lang elder of the church. Siya ba'y nagtagad sa panon? Acts, the book of Acts, 20:28. Ang iyang personnel, ang iyang persona, elder, pero ang iyang pangsyon, pastor, mga kaigsunan ko. Ayaw mo pag-una-una nga ang pastor, masugatas dalan. Di mo kitag pastor masugatas dalan ngano man ang pastor spiritual gift. Di na nimo maila kung dili mo sulti. Di na nimo maila kung dili mo pakaon sa iyang panon. Pero ang imong maila elder siya according to the book of Acts 20:28. Unsay gingon? Tagdan ninyo ang inyong kaugalingon. Amen. Og ang tibuok panon. Oh, Nga niini ang Espiritu Santo. amen. Mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay. Hilabihan karuha ang Espiritu Santo mo'y naghimo kaninyong magbabantay Sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo. nga Nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. hilabihang klaruha gyud mga igsoon. Klaro gyud kayo na. Ang mga gifted gipabangon as Ginoo to care the flock of God. Amen. Mao na tinuod kanang mga outsider, mga unbelievers nga nahimong mga pastor, ministers o uban pa nga mga posisyon. Wala na. Dili makialam ang Ginoo na. Sa Tagalog pa hindi makikialam ang Panginoon natin diyan. Kung nanrito ang ating Panginoon, sasabihin ng Panginoon, hindi ko kilala ang mga taong yun. Bakit? Sarili nilang alam, sarili nilang gawa, sarili nilang opinion ang gumagawa sa kanila upang magiging minister sila, press or ano pa. According to the book of Hebrews, chapter 5, verse 4, kahit na bisan pa ang mga saserdote, dili pwedeng mao'y mangunay sa pagpahimutang aron siya mahimong press. Unsay gingon? 5:4. Og walay tao nga mangunay. Sa Sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon. diha, Sa maong katungdanan. kinsa man diay. Kung dili sa Dios tinawag siya. Right? Alang niini maingon kang aron. Hilabihang karuha mga kaigsunan ko. Tinawag, karon daghan mang nang-apply, disqualified. Daghang nang-apply, disqualified. Kay kining mga alagad sa Ginoo dili ni. Wa makinahanglan. Ang Ginoo og mga aplikant. Ang gikinahanglan sa Ginoo, siya ay mag-provide. Siya ay nagluwa sa iyang iglesia. Gisgutan ni kagabi sa tumaigsuon, ang iglesia hugpong grupo sa mga linuwas. Busa siya po'y mag-provide og mga alagad, ministers, pastors, prophets, mga gifted. Dili musugot siyang tao mo'y magpahimutang. Nakarang mo eskwela sa Bible School, mo eskwela sa seminaryo, mo adto sa theology, kinsay na nga misyon? Ang Dios, kamo. Tubagan nyo na, kamo na. Kamo na, hindi na makikialam ang Diyos dyan. Pagdating sa last hour, mga kapatid, kahit ano pang gagawin ninyo, kahit ano pang miracle nga gagawin ninyo, anong sasabihin mamaya ng ating Panginoon? According to the book of Matthew, chapter 7:22. Anong sasabihin ng Panginoon? Hindi kayo tinawag upang magiging minister, upang magiging apostol, upang magiging press. Kayo ang nag-apply. Ibig sabihin, hindi kayo kilala ng ating Panginoon. Pag abot sa last hour, anong sasabihin ng ating Panginoon? O niya magaingon ako kanila. Okay, 22:23. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Pagbalik sa Ginoo, daghan unyang mingon. Ginoo, Ginoo. Dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan? Og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. Right, padayon. Og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ilan na nang i-claim, bisag dili sila appointed by Holy Spirit. I-claim, padayon. Og unya magaingon ako kanila. Mo tubag ang Ginoo. Wala ko gayod kamo igkaila. Hilabihang klaruha.
pahawa kanako kamong mamumuhat og dautan. Wala ko kamo ilhi, wa ko kamo mailhi. Ha? Depart from me, all who you are, a maker of iniquity. Pahawa kamong mga mabubuhat og dautan. Naabay dautan gihimo? Wala. Nagmilagro, ginamit siyang ngalan. Nagpropesya, ginamit siyang ngalan. Tanan, ilang iklim. Unya sa pagbalik sino? Nganong gi-charge man silang mga wa maili? Ha? Pwede ba diay wa mailhan? Pwede ba diay nay natago sa Dios? Hibawi nga bisan ang Matthew 10. Nagsulti ka bisan pang buhok sa tong ulo na ibaluan nagdayhak. Pero nganong mingon man siya, wala ko kamo maila. Mga kaigsunan, ngano man na? Basta dili appointed by Christ. Basta dili gifted from Christ. Dili na eligible. Dili na angay sa iglesia ngayang gitukod. Ha? Bosa daghana sa kalibutan karon. Wala sa Ginoo mga apply. Kay kung nang-apply pang Ginoo, ang Ginoo nag-provide na according to the books of Isaiah chapter 62 verse 6. Unsay gingon? Gipanagna ng daan, gifted ang iyang mga pastor kung magbalantay. Kanang pulong pastor magbalantay na sa panahon mga kaigsunan ko. Unsay gingon sa Isayas? Okay. Okay, unsay gingon? Verse. Ako nagbutang og mga lalaki nga magbalantay sa ibabaw sa imong mga kuta. Amen. O Jerusalem. Jerusalem. Sila dili magahilo maadlaw ni bagabi. Hilabihan kaklaro. Dayon. Kamo nga mga tigpahinumdom kan Jehova. Amen. Ayaw kamo pagpahulay. Oh, klaro kayong gitagna na ako magbutang og mga lalaking magbalantay. Pastor. Amen. Kinsay nagbutang? Basig nang-apply mo, disqualified mo. Nang-apply mo, naamoy license, disqualified na. Disqualified, mga kaigsunan ko. Mao ni tinuod nga ebanghelyo nga gikan sa Dios. Wala mag-agad sa tao, wala mag-alagad sa abilidad sa tao, kundili according to the inspiration of the Holy Spirit by God. Not according to men. Mga kaigsunan ko, daan ang gisaad sa Isayas. Nga nagbutang siya magbalantay. Kano saan na-fulfill? Gano sa akin ninatuman? In the New Testament time, the time of the church established by Jesus Christ. Labi na gato na pong hisgutan ng church. Kay daghan karong church established by men. Pero di na mo itong tapiko, mga kaigsunan ko, sublion ako, ang tubag, doon ay mga pastor nga gisugo. Mga gifted pastor na. Ang knowledge sa ana gikan sa taas, wa na magagig eskwelahan. Kay kanang knowledge gikan sa eskwelahan. Kung ang pastor mag-eskwela sa theology, kung ang pastor mag-eskwela sa Bible School, Bible Institute, unsa man kalama, yutan-on. Kay tao ra may nagtudlo. Matud pa sa James chapter 3 verse 15. Kay gikan naman si yuta nga abilidad, unsay gingon? Ang maong kaalam, dili ingon sa kaalam nga nagagikan sa kaitasan. Diha sa dili, gyud kay eskwelahan ra gyud. Balik ka, brad. Ang maong kaalam, dili ingon sa kaalam nga nagagikan sa kaitasan. Unsa man diay? Kon dili yutan-on. Una yutan-on kay tagayuta raman. Ikaduha, Tawhanon. tawanon kay ang naglecture tao ra. Ikatulo, Yawan-on. walay lipod-lipod niya. Ikatulo, yawan-on. Mga kaigsunan ko, mao ni kamatuoran, sakit. Pero nagalaom kami nining kagabion nga dili mo masakitan. Kadtong gipili sa Dios, kadtong gitiman-an nga daan sa Dios. Malipay na kun makabati sa mga kamatuoran. Hallelujah. Malipay na kun matudluan sa kamatuoran kay ang kamatuoran naghatag nato og kagawasan. Amen. Mao na itubag igsoon sa ikaduhang pangutana nga aduna ba day gisugo, gipabangon, gitudlo ang Dios nga mga pastor na sublion ko, mga gifted pastors. Dili ng appointed, dili ng profesional, kay wala na makasakas Ginoo aron didto mga play. Kining mga gifted gikan ni langit. Atong pamatudan, Epeso kapitulo 4, bersikulo 7-8. Gidalani ni Kristo sa langit, gipangbihag ni. Dayon gitagaag gasang nagkalain-lain. Unsa gingon? Ephesians 4:7 and 8.
Apan ang grasya, Oh, gihatag ngadto sa matag usa kanato. matag usa ka na to. Sumala sa sukod sa gasa, Oh. gikan kang Kristo. Asa man gikan, padayon? Busa ginaingon, Oh, sa pagsaka niya sa kitasan, sa pagsaka ni Kristus kay tasan, nagdala siyag panon sa mga bihag. kana nagdala siya panon sa mga tao iyang gibihag. Og ngadto sa mga tao, Ngadto sa mga tao unsa man. sa mga gasa siya ng hatag. Oh, klaro kayo. Nagpasabot gikan sa langit ng mga gasaha. Unsi, padayon Brad. Unsi gingon. Og ang iyang mga gasa mao, nga ang uban mahimong mga apostoles, Oh, gifted. ang uban mga propeta, Gifted. ang uban mga ebanghilista, Gifted. ang uban mga pastor, Og mga og mga magtutudlo. all of that, mga igsoon nga naminaw karong kagabion, polos na mga gifted, gikan sa langit. Amen. Ha? Mao na'y kastingalahan. Mao na'y gipangitas Ginoong himuong alagad. Ha? Mao na'y tinuod nga alagad. Ngano man unsa man din ang dili tinuod alagad. Kanang nag-eskwela di na tinuod. Ngano man ang giapter ana suhol. Mo dunar ba na? Mo padayon ba na? Juan Kapitulo 10. Dili magdugay ng sinulan. Ha? Juan Kapitulo 10, 12. Unsa gingon? Matur pasuwan. Ang sinuhulan lamang, Ang sinuhulan lang, og dili magbalantay sa mga karniro. unsa man, Ni kinsa ang mga karniro dili iyang kagalingon. dili man na iya, unsay pakialam niya. Dayon, Inig pakakita niya sa lubo, Oh. nga magsingabot, oh, kini siya mubiya sa mga karniro. biyaan na, ngano man. Og mukalagiw. Oh, ngano man. Og sila pagatangagon sa lubo og patibulagon. Ngano man. Siya mukalagiw, Kay, ay siya sinuhulan man lamang. ay hilabihang karuhag yan mga kaigsunan. Og walay kahangawa alang sa mga karniro. Kanang kwartara, mo na iyang gi-after. Ha? Busa, kung makita nato sa itong katilingban karon, kadtong miskwila sa pagkapastor, pangutana, kung sa ituyo. Di ba kwarta? Ha? Kwarta? Di na kalagad, way kwarta. Ayaw na halari, ayaw paghatag tights. Mundang na. Kay wala na yung maintenance. Ha? Di na tinuod nga alagad. Kaya ang tinuod nga alagad, dili sa lapi ang gipangita, dili kwarta, 2 Korinto Kapitulo 12, 14, ang gipangita sa tinuod nga alagad, dili kwarta, tao. Tanawa, Oh? andam na ako karon sa pag-anha kaninyo. Amen. Sa ikatulo kong pagduaw. Matod pa ni Pablo. Og ako dili magasamo kaninyo. Nga naman, Kaya ang akong ginapangita mauman kamo. kamo akong gipangita, Og dili ang inyong bahandi. tanawa, hilabihang klaruha kayo. Pero ka na miswilag, 5 katuig, 10 katuig, paghuman, unsay irispan sa tao, salary. Mga kaigsunan ko, hilabihan klaruha po. Brother Regia, hilabihan pa po na, brother. Di na gini matabang mga igsuon, mao na gini realidad. Ha? Wa na gini luy-luy, nga naman, ang pulong sa Dios, gitagna na si Bruhanon 4.12. Hilabihang haita. Ha? Gipakasama sa Bruhanon 4.12. Busa sakit ang kamaturan. Kaya ang pulong sa Dios, Amen? buhi og nagalihok nga gamhanan. Dayon? Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Oh! Og modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espiritu. Kana? Busa kadtong mga pinili sa Dios nga daan, gitiman-an nga daan kay naa kini gisgutan sa Roma, mga kaigsuonan ko, dili sila maguol kung makabati sa kamatuoran. Ha? Dili sila maguol masubo. Mahadlok, mabalaka. Angay silang magpasalamat. Salamat ni ara di ay ang realidad. Di ara di ay mao kini ang true gospel from Jesus Christ. Amen. Ha? Mao ni tinuod nga atong kadapigan. Mao ni tinuod atong dapigan. Ang atong title mga kaigsuonan ko medyo na kumon. Kay dapiks kamatuoran pero ang tinuod nga kamatuoran kana gyung Kristo nga gisgutan sa Juan Kapitulo 14, 6. Siya gyud kamatuoran kun ang atong teaching dili na ug wala na magsukad niya. Verbal ang kamatuoran, dili tinuod. Kay kinsa may kamatuoran? 6. Si Jesus mitubag kaniya. Ako mo ang dalan. Og ang kamatuoran. Ogang. Og ang kinabuhi. Amen. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan. Amen. Gawas kon pinaagi kanako. Okay. Kung magdala kita kamatuoran, nindot kung naa kita nining mga pulunga magkaigsunan ko. Ha? Pero kung ang inyong kamatuoran gikan sa eskwelahan, unsa man na imitasyon. Ha? Kung ang inyong giwali, wala og dili pinaagi sa Holy Spirit,
Dili inspiration by the Holy Spirit, by God. Mga kaigsunan ko, ang inyong maayong balita, imitation. Daghan na karon. Daan na nang gisulti ni Apostol Pablo sa Pilipos 1:15. Gikan pa kaniadto, doon na na'y pagkindigay. Ngano man? Doon na'y nagawali nga kasinara. Kay daghan silang nahibaluan, daghang na seminaran, daghang na katunan sa seminaryo. Pero, unsay gingon ni Pablo? Sapagkat tinuod, Amen? hinoon adunay magawali kang Kristo. Gumikan sa kasina. Kana. Og sa pagpalabaw-labaw. Apan ang uban. Gumikan sa maayong kabubuton. Maunay angay na itong mahibaluan mga igsoon. Tungod sa kadaghan karon nga nag-eskwela. Uy, nakasay-say gani silang wato makahuman. Kita pa, masina. Muwali po. Mo imitate to preach the gospel of God. Pero dili makopya mga kaigsuonan. Kung ano man, mo tumaw gyud. Mulugwa gyud ang iyang sikta, ang iyang reliyon. Mo'y mapromote. Dili ang kang Kristo. Maunay tinuod o maunay kamuturan. Bosa, that's all. Maunay tubag sa ikaduhang pangutana nga ato karong gipansin o gihatagan og oras nining kagabion.